Luyo sa sagunsong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, usa ka gasolinahan ang nagpatuman og big time rollback sa ilang presyo. Apan mga motorista na bala kagihapon kay posibleng muusbaw na sab ang presyo sa lana sunod semana. Anay report ni Jandy Esteban. Kung halos tanang gasolinahan mipasaka sa ilahang presyo sa produktong petrolyo, ang kumpanyang Petrogas nagpatuman og big time rollback. Epektibo Marso 10 hangtod Domingo, Marso 13 sa Tibuok Nasod. Lakip dinhi sa Bunawan, Davao City. Para lang makatabang punta sa mga tao karon nga mahal ka ang presyo. 5 pesos and 85 centavos ang ginaog sa presyo sa matag litro sa diesel. Ug 3 pesos and 60 centavos ang rollback kada litro sa gasolina. Sa barangay Taglatawan sa Bayugan City, Agusan del Sur, ginagsa kining gasolinahan sa mga motorista sama ni Johnny ug Wilmart. Para pod makatabang sa mga biyahidor pod ba, para pod sa kuha pod nga biyahidor nang makakuan makasave po tagamay ba, kay aron makatipid-tipid po mi ba kay wala na biya mi ginansya biya pod perminti mahal ang kuan nya ang plite namo wala biya mataas. Apan ang bad news, sunod semana laumang musaka na sab ang presyo sa lana. Gibara-baraang 12 pesos and 72 centavos sa diesel kada litro, samtang 8 pesos and 28 centavos per liter ang isa ka sa gasolina. Si Nanay Rosie nga dunay negosyong karinderya nabati na ang epekto sa sunod-sunod nga oil price hike sa presyo sa mga palaliton. Busa nagsaka pod ang presyo sa iyang mga baligyang sudan. Nagbahal na kini mga paninda sa karinderya nila Nanay Rosie gani kining karne ang kada order kaniadto 60 pesos karon 70 pesos na. Kining karne sa baboy 50 pesos kaniadto 60 pesos na. Ug kining ilang bihon dili na daw madalag hangyo kay kaniadto pwede pa 10 pesos pero karon 20 pesos na gyud ang kada order. Ning busa ka gihapon ang presyo dito. Magpasaka po mi. Ano yung mga komento sa mga customer? Ang customer, mingon na lang nga, mo naman yun ni. Way mahimo. Kay increase man. Matud sa Department of Energy, posibleng padayon ang oil price hike tungod sa paglihok sa presyo ni ini sa world market ug tungod sa mga panghitabo sa Russia ug Ukraine. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.